Higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Busyong. Kini gibot ang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Busyong. Kini nga akong problema, binas kong anak. Adi na ako ganun mo dagang sulti, kay kapoy ka si istorya ng dayop. Inaani mo mga panghita mo. Ay, ali. Dong, ali. Ini mah gini tuh naman. Mau gini. Ali. Ali. Kanta na. Dong, ali do. Ay na kantahi ko yung laay kay pambatis kong lawas ro kay malipay yung kumari ka dro kay para makantahan ko nimo usahay. Ya usahay maduyugan sa ko nimo bi. Kantahi ko bi usahay ganahan nimong mga kanta ya kanang imo lang gusto. Gilan ka. Pagkalami ining halo. Ay, diri. Ade. Ir. Eh, bener, Diyan bener. mo kuskusinan mo gibutang. Ayo ra man bugasan ani kakihan. Ikaw na kusina ka na. Gi, larga. Pagkalami ining halo. Aha. Pagkatriling pagkagilo. Aha. Maglagubo ang imuhang dughan. Aha. Kabuhi magagandaga. Okay. Dagan ang klase sa loob. Aha. May halo ka pinabagdo. Okay. May halo ka pinasipa. Aha. May paakay. May paakay sa dila. Ang Okay. alok sa mga tigulang. Aha. O sa may halok, tingko lang. Yung taon simhot na lang. Aha. Ang halok sa teenager. Aha. Makausa. Makagubang nga bil. Ramdaman. Ay, aligre. Oy, balik niya dire. Ha? Taon? Mangitap ko plate ito. Sige. Balik niya dire. Purbida, di Pedro. Paribidro. Ay, makalingaw. Ginis paribidro da. Ay. Tol Busog, tol! Oh. Tol Busog! Tolbinok! Tolbinok! Tol, good news! Good news! Good news. Good news, tol! Unsa man good news ibo di? Tol, okay na. Okay na may samahan ni Glinda, tol. Ha? Okay, okay na may. Unsa ko usaha? Ha? Masuko mo kay taon sini mo? Ang. Suko-suko pag yun sa ano. Nga, mabdos sa malang yung anak. Mabdos sa tol. O sa pamimay mo niya. Ha? Di, loy kayo yung anak. Ano pila ka buwan? Muto na kabuhan, tol. Oy, purbida dungan-dungan na pala sila sa kong asawa tol. Saling. Mo ba? Oh. Sa ko niya eh. Nagkadungan eh. Tag-jerjeran eh, tol. Unsay nga andong? Si Tolbinok ba? Okay naman din sila sa Linda o sa amahan taon, Linda taon. Okay na sila. Pwede na ko sila pakasal. Oh, mao pa? Ay, nakadawat na ang amahan ni Glenda ni Binok. Abi dapat dili-dili ba siya nga natukang naman din taon ni Binok ang iyang anak taon. Gani, mabdos na gali siya. Murag parehas sa mga buwan siguro day sa pagkamabdos. Tinuod ka? O lagi. Ingna si Glenda dong ha, kung asa siya magpaprenatal. Ingna nga, adto sa tong doktor. Aron magdungan na lang may prenatal kung wa ka kay may kauban ko ba? Timing kayo. Dungan prinata day. Okay kayo. Ako yung Tolbinok. Day, ampuing ito na yung magtiyan, day, ha? Basta mo sa na itong baby, day. Ay kabala ka doon. Ang pingan dyan ako. Kay maura ni nagkapausap sa desisyon ni Papa. Kung wa pa ning atong anak, dili gud ta siya makadawat tato. May radyo din una-una to. Maukyod. Kay labing siguro dong, di gud ta makasud. Bisan sa gate lang. Karon, ni Ana kita sa kwarto. Tinuod na, day. Mao nga, swerte gid itong bata, day. Mauna nga karon, may anak naman ta. Paningkamot ha, pangitagtarong trabaho. Oh, day, ay. Tungod ug alang sa itong anak. Maningkamot ko. Where's naman si Paribinok? Asa naman siya? Wapa ang kahadi ay purbida. Asa magday siya? Upa man. Wapa lagi pa. Klaro, istorya, pre. Kasi madulot sila niya. Kaming ng motor, oh. Oh, the motor is coming. Oh, ano day? Pre! Tol. Tuhol pa. Tol. Asa mo tilya, tol? Antol. Ha? Ganyan ning ready sa mga ang inom rin mo pa. Bitaw. Ready na arme? Ready na kayo? May inom, wapa. Sige, inom na ta. Tol, litom na dok. Gitsun baboy, 2 ka kilo.
Oo, tol. Nagapit kong sumsuman, litson manok. Ay, litson baboy na. 2 kilo niya. Sumsuman ito Imo ba? lagi balik-balik ang sulti ay. Wah, ngay. Ako bate rayo ay mo nila, bebe. Asa man na kay Plastar Trang. Ako kumbati. Ako bate. Sure, pre, nga nung kalitan ko nila. Tapos damatir din ha. Parihas ng selebrasyon si Pare Bosyong, pre. Oh? Kaya nga mo mga asawa, parihas na madunay tiki ang tiyan. Uy, tiki. Matag tiki. Ano man, David? Pulo sa mga asawa, pre. Mao nga, advance celebration ng ako. Ya, hatiki buaya rin ako. Buaya tiyan. Kumpare na. Oy, kumpare na tawag na tutulo ha. Awas. Kumpare ta primo. Sigurado, Ikaw sigurado. sad. Oy, to. Sigurado na kayo, Pare na. Puts. Reglado na kayo. Oy, ikaw pa. Basta mga tunay. Siguro na. Ah, sige. Pulit-pulit ha. Kay kugos kong anak. Kunya ako kugos sa imong anak. Oh, kana. Imo. To, kung saan imo to. Arreglado, pre. Arreglado. Dunga na lang kugos sa imong anak. Para kumusta niyo, pre to. Dunga na lang. Ha? Kanindot ka na, no? Pero ang imong mga anak, pre, ako gimukugos, ha? Sa among mga anak. Oh, Ikaw sa inyong mga anak ba? Natural. Oh, oh. Ikaw yun. Sabi niya ay, gita pa rin taglaib kugos. Ikaw yun. Okay. Ipakapin ako sa pre kugos sa anak. Sa? Naga, yagit! Tagay. Yagit! Pwerte na mo lipaya, pwerte mo iligriha, kay amo lagi gawag sa tandaan, umuabot ka bunyag sa amo mga anak ni Pari Binok. Unya! Dahil pag-ilis, Ha? Asa man ta? malita daan siya para bata. Ay, di pa man guna sininaan ko. Gamay pa na. Mga lampi noon. Ay, sos, naunsa man ka. Tanan kinahanglan para sa itong anak. Hasta duwaan palita. Sapa ka di abos yung uy. Halata lagi ka nga di ka excited sa Ay, bata. sos, kamo gali kalibutan. Ay, kabutangan taon sa ako, kalipay taon dere. Kaya kitapusan, nanak ko yung anak. Lipay, di ka ayaw ka dong. Sobra pa rin. Kaya nga ano, abi na mo nga ano, Nga naman. gihugon-hugon ko taon nga, sa una gud nga, kuan ba, di kuno ko ka anak day. Mansa? Mauna di ate. Ugaw nakaingon man kuno sila ana. Kisa rin nagsulti ni mo anak ba? O, nung sa magkawi, ako mga silinga, nasa gini akong ginikana, nagtuon sila, hindi ko makatanggap po. Nga no lagi. Ang sa kadaghan akong uyab day, wag yun magdo sila. Ano ba? Daghang gadi ka uyab sa una, busyong? Bay-bay gito sila eh. Baka kuna bud ay nimo. Imong ingon ako sa una, wa pa ka kasway og uyab. Nya karon daghan di kag na uyab. Ay, sos, day, karon pa ko kunsuay, o gwapa, uyab nga gwapa niya, buutan pa yun. Yes, ate. Tinuuli ginag gisulti, doon sa abutan. Bisag, asang ahinsya ha, siguro, di madawat. Ansa? O, lagi day. Ang tanan ko mga uyab ba, ikaw ang Ansa pinaka? pinakagwapa, pinakabuutan, pinakagugihan, pinakabayo mong itag income. Ay, katong imong giingon ako sa una nga wa nimo panguyabi kay mao'y pinaka para nimo. Ngano lagi to? Wala, lahi mo itong pinaka. Pinakaunsa man da ito? Pinakalagom. Lagom kayo na. Pinakabahugilok. grabe Pinakatapulan. Ang pinaka-worst yun kayo, kanang pinakabatignaon. Ayusin pa naway uy. Ay, pero Di na basta dapat, kagwapo. Gwapo lang kagpakalitan. Ay, baho na pagkakindon. Unya, pila may sugila nun, may abot ang panahon ng anak ako asawa. Unden, Agay! Busyong! Busyong! Animal! Asa ka, oy! Day! Nawag na ko, Day! Nawag na ko, Day! Sige na ba? Doon ko din ipanuhak ka ka! Ay, giling na. Agay. Hawas sa mata, Day, kanukas. Mangutan na pagkangano, dagan akong ospital. Hawas ka naman. Mangutan na pa mangkanggawa ka, mga anak ako! Kaya Kaya. Dali, dadaan ako sa ospital! Tawag mo rin purto kayo sa ako kami nga doon nga sa bubong panganak ka o Agay. iya mo tika gamito na to. Adyan kayo. Agay. Tawag ko. Agay! Doon lang ko sa purto. Usiya ka nyo. Purto! Pre! Katugon, tagol, nung nawag mo Pari Binok. Magpatoy ko na sa ospital yung asawa kay mga anak na. Ay, Pre! Purto! Pre! tip din si Pari Binok, si Pari Busyong din. Oh, Ay, Pari Busyong! Kinagdag nga. Salamat. Tumabang ka lakaw. Oh, Pari, Pre, hindi gawin mo ko dito. Bisa ka na, pre. Nador ko kang asawa taon hospital taon. Ngandang pa. Ano, unsa na ni? Si Pari Binok, pre, nanawag siya na ako. Patog ko sa ospital kaya nagbati. Ugnaw yung asawa. Nagbati ang panganak. Siguro di kayo nagbating daw yan tawa. Nagbati ba? Unsa? Wala lagi, pre. Ang nila, pre. Paraway trampas ba? Trampas naman eh. Paway mahayay ba? Dungan talang mga ospital.
Unaw na to sila si Paribinog kuha kay una mangagian na to sa ila, di ba? Oh. Dayon gikan sa ila, lahos sa inyo. Dayon magtagay sa kaniyot. Tagay ka na ng tabisay lang, gay. Ya diretso sa hospital, pre. Sige, tagay ta. Pero madali na tao to, pre. Sige tao to, asawa tao, pre. Sige na, pre. Okay. Gaya ni malasa naman ni Pusyo nga kaya. Awa na makanak naman ka ko din eh. Pusyo nga sana ka oy panuha. Gaya ka sakit akong tingan. Gaya nga naman ni Daini. May sakit na natingali sila si Pusyong. Pusyong, magdali, oy! Panuha ka mga anak na ko! Ay! Dahil na rin, mga salakyan. Dali na! Kailangan makadako, dali na kay mga anak na ko! Ayaw sa kay bili, ang sound ka! Uy, marikan ka ikaw, Dayna. Mga laksad ka! Oh, Marie, agay, sakit na ka. Yan! Agay! Pas! Inay, oy! Pre, to! Hinay lang, pre, to, ha? Kaya gusto kayo pumunto ni Gusto. Agay! Hinay lang, pre, mga anak ako kasawa. Sige, pumunto, pre, batay, pre. Ay, mga anak na ko! Ay, down. Wa mo kini ko mag-ingon ring ang kalibangon kay ko. Bukod sa ito eh. Recorded by X Thunder Gaming. Nagdungan gyud sila pag-anak akong asawa og si Mariglinda. Unya dito, nagkuha na may kwarto nga silang duha ang sod. Amo lang tabang nagbayad ni Paribinok. Unya, Dong, asa nga tong anak? ato day, gati mas nurse day, ha? Yato ro taod, putot yun ro. Wa paghatod ang bata, ding binot. O amang, Wa pagang, wa pa. papawan siguro. Eto turun dire. Watuwat lang ko. Pre. Pwede ko nung makililis bata sa nursery, pre. Atong, pre. Sige. Ay, amo sa atoon sa nursery room, ha? Balik na rin, mi. Ang naman ni Mariglinda, pag istoryan sa mo. Sige, Dong. Pre, Pre, asam to anak ani, pre? Nga, kadagkan man yung mga bata din. ito na sa nurse, pre. Tutukas, Bildo, tutukas. Pre. Ay. Nakailan na to ng nars, nakailan na to. Ibaw mo na siya. Nakailan na siya na to. Sa ka nakipalido ng nars, ha? Bakit ang tiyan ang pilido? Ano na, pre? Ano? Ay, gitudlo ang duha bata ang suda. Oo, na. Muna na. Ang ako, baka ng anak, no? O gagim mo. Kana yung gitur na eh. Kana yung gisuba na. Oh, Nabat ka na. Mauna na. Og, ang ako ba ka na no? O ang imo? ay, mo tingali na, pre. Imo tingali na, pre. Ha? Tingali imo. Ha? Imo Imo tingali tingali na, na, pre. pre. Kay lago pa na. Lago ko. Ay, imo tingali ka niya. Aw, day, usa. Ano tingali na? Kung dili imo, ako. Ha? Murag imo man tingali ni anak ka, pre. Ano. May nakabutang nga. Busyong butalin. Imo tingali ng anak. Ay, imo silang usapin. Kaya na, doon na, may butaw. Baby to lilik. Oh, Time. Mao ka ng anak, pre. Imo, naipikot na bata. Hindi ikaw, budlat. Imo ka na. Sa iyo, pre. Ang bata, bud. Ano liwat mo? Nagko mo ng bata. Hindi ko puti ka. Imo ka ng anak, pre. Ikaw po, pre. Ay, imo sa ka ng anak, Tay pre. paragod, murag. May batayan ko. Oo, sa man, pre. Ang ato ng anak ba? Puro sa mga suwangon. Tuod, ha? Pero may suwangon tong doha. Diin man maliwat yung mga bata, pre. Tay paragod. Murag. Iya, ay may numduman mo kung tao nga murag suwangon. Husto! Usa? Murag liwati pa rin mo ito. Parang pre, pina. Ato ko ni mga anak. Kaya nga akong anak, puli ko magkatuo. I-check ang bata. Kaya ako, budlat akong bata. Murag, tigil. Huwag man maliwat ako, pre. Kaya i-check ko ng bata. Rawa ko. Ang ako sa anak, pre. Anong lagom mo kayo na siya? Nga, puti man ko. Ikaw noon, lagom ka, pre. Murag, dili ka na imuhan ng bata, pre. Ha? Huwag ka na sila magkailis, pre. Bungo sa ito, eh.
Ang tinuod murag duda yung ko nga di akong anak kining bata. Kay wa mo gyud siya luwag daw sa gamay murag way po parihag dako. Insik ay mata niya ako. Basta budlata ni mata nako. Nya wa kami magkaili sa anak ni Prebinok. Probida no. Kunya wa asad kayo mak-feel na ako. Ambot ang di ko kasabot. Murag di na ko madawat nga akong anak ba. Usa ka insik kunya budlat kog bata. Usaon na ako tao noy. Ang ako og nagkailis bis bata ni Prebinok ba. Ay ang bata og ako nagkailis. Usa may ako buhaton na ni. Paliw tabagi ko ninyo bi. Usa man kung kamoy kunoy pasultiyon na ni Bam. Ati Pres, busyong. Okay, ang senior na ito karong adlaw. Si Dudu busyong Ati Pres. Busyong. Okay, si busyong Ati Pres. Duda lang ko ni siya kay ang ilang asawa siya kumpare nadungang panganak ron pag panganak Ati Pres. Naduda siya kay murag lahi man ang bata. Si ang iyang kumpare puti unya ang bata lagom. Unya siya sigag mata unya iyang anak insik. Uy, Nya nakailis tingali na. nagkailis Ati Pres. Unya nagkahunaw na siya. Uy, manom ni bataan hinumdum ko nga nailiwat ani. Uy, si paripidot. Matoy, Kaya ang duda sa siya, giingnan mo siya siya mga ginikanan, ikaw di ka kanak, ambot nga ano ka, ikaw, hasta yung mga silingan, ikaw di ka kanak, kaya puan ka na, kanang gamay itlog sa ba, di ko kanak. Nya sa ato pa, Duda lagi siya, ako kaning anak, nga, kuan, sa ato pa, panalitan, dili iyang anak sa iyang tong kumpare. pidot. Gidungan, amabdos ang duha. Iyang gipuli-puli to niya. Galang gabi karon na gugma. Ambot ka ni Pedro, makaya na no. Aw makaya man ako basta sa batan-on pata. Sa batan-on pata, nga nang ilarong dili sa porahon. Kuha pagdagan. Madaha pagdagan. Di lang apurahon sa usa ka gabi, ikuha pagdagan. Kuha kadagan pero anang umano din na. Mga tugtunga. Kay nguyab tag bag-oron ya kana mga batan-on adi ko kay di Ano man? di pa kahuman sa unang sa kawanta. Uy, nalandaan nga, day. Awa ko, di ko kapasalig, makahuman ko, day, ha? Ah, Kamagamay ko sa nga Uy, bro. may nga sa dag, babae nga. Sige lang, at lang ko sa lain, mahuman. Na raspahan ti kadaan dag mao lakihan mo oy. mura magkatong sa akong amigo Ate Pres. Nga kuan ba kanang nagsisila siyang amigo aw sa uyab. Pag man gauna mo lalaki, nya kang paghuban, wa na yung lalaki siya. Paulin dito oy. Paliw kong tawag ni kuan di. Sa ipotiwasa. Yan ang babae sa tunggatos ko andi. Tungkol. Tunggatos ko. Alay na po naman ugo eh. Uy, ano? Luwi kayo. Luwi kayo. Mao na dro, ayaw na yung pag-ubisyon dro. Bam, kung sa'yo tingsultihan ni Bamoy. Ari dong ba? Ari ba? Karon. Aray, be. Aron. Unsa tulan? Toy? Ambot lang ni Bamoy kapoy. Unsa pa? Ang iyang anak ba, lain-lain ko nung naong. Ambot lang, ang katong si anak siya kumpari taon Binok, laing naong kay si Binok puti niya, lagom ko nung bata. Unya, si Busyong po, ang iyang anak, budlat. Manta siyang mata, ang iyang anak, insik suwangon. Saon na na. Usa ka babae, tulo ka mong anak, puros iro. Ha! Bado banoy? Ya, pagtarong ya bambina? Kaya anak pilo sa iyo. Akong gipungutan na, pila imong anak. Nya. Mo ni akong anak ay. Ay. Naguroy siyang tulo ka mong iro. Kaya wa man da mga anak siyang bana. Unyang siyang punggol yan. Niyo saman. Ukon Sa siya. itong pagipaangan sa iro. Ha? Mga tiguang paminat ka mo. Ate mga siya. Di ako na anak ay tulo ka iro. Iko nga, ha? E siya nga, bam, ug mangayo tag anak, di mo kuno na maayo. Ah, Huwag bitaw. lang takot sa ihatag. Bitaw, tinawag. Anak siya. Karon, kaning naa sila mga anak, kay once kuno nga naa kay anak Ate Pres, gasa ka na, dako ka ng gasa gitas kahitasan. Gani ka na kunong usa ka babae pananglitan ug mumabdos nga girip. Oh. Ha? Why sa ang bata bisag girip ang iyang inahan. Mo ba? Kay ang bata Gasa. gibidisulan ka na nga nahimong Wa man gyud sa ang bata bisag ang inahan di pagi-rape. Wa pa may i-rape sa- sa ang bata. okay ba ito yung nga kanang wa ba ni rip dito mablos kanigi mo na mga Ade, ayo. ang wanti kuno ang binhi nga maumol kana gibindisunan man gud sa Ginoo. Ginoo. Okay. Wa may tawo nga kahimog makamaumog himog kinabuhi. Ha? Karon, Karon. kay pananglitan ng ingon ka nga dako kay ng misteryo, ari lang ta sa simple kaayo. Ang kanang liso sa usa ka kahoy o usa ka tanaman, kuy mo nang ipugas, kinik pugas, kinagtisok ng siyuta, mabuhi ng siyuta, inikatulog anak, di ba ka mo padako anak? No naman. Pwede ka mo bisbis, pwede ka mo atbutag fertilizer, pero yung pagpatubo, kamauday ka. Ah. Sa kuha na na. ginoo, Sa ginoo ina na. na. oh, kuha na na. Kalas sa tanaman, tamot ang tao, basa. Bata. Bagong Basa, New basa. Testament, Juan 14, versikulo 6, si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang tinabuhi. Karon,
naglibog sila gulyat ug kinsay ilang anak ani. Oh. Manamo kog basas biblikal adto ta sa punto medikal. Okay, pati medical. Kung sa Francis at Pres, nga pagkila nimo ang bata pinagi sa Medical. Ito sa? punto medikal unsa ko po ang bata unsa pagkila pinagi sa tong examination. DNA. Oo, ana na lang. Ana lang. Kaya ngon man tay usa nga bay akong anak budlaton man niya pikot ko batay ko mi budlaton di alam di bata basig mga anak tutuod bitaw sila. Bitaw. Naabi ko na usay nga anang makailis ang bata. Naawi. Dagan ka na. Nagani lagi ko an sa kuan, FB. Ano makailis mga amitagre Dili. buwa? Kani usay ka ni mga nurse bitaw. Ang kinatag ini kataw ana. Na ba usay mahagbong? Na bitaw. Tanghag. Mahagbong na usahay kanang di ba magbantay ba? Kanang mga Oo. kuan kaayo nga nurse madanghagon. Daghagon. Ako ka gulyat. Ang imong anak wa mailisi. Ang kuya ko dati pres, ug ang tag adto mabutang sa nanilig. Kaya ako. Dili nga ako ba? Oh, ang imo sa man. Ako pag Asawa mo? ba ka nang wa ba ka masayop ang nurse pagbutang sa tawag na ako? No? Nga naman, wa ka malibot sa mong mama. Ay bab, di ay nangutan na mo. Gulyat unsay ikapong ni Bambina nga gibugal-bugalan si Teddy Gong ni Vice Gandaon. Unsa lang? Mo insert ha? Yeah. Mo insert ha? Insert usa ko na imong kasulti taon nga gibugal-bugalan taon si Teddy Gong kuno sa kuan. Ang ako rin yung ikasulti, no? Katulad ko nabasahan, dili ako ha. Asa ba? Basta ko diya sa, kuwan nga, kung gusto ko nakagulyat nga mainila ka, ayaw paggamit og laing tao. Tingnan bitaw. Ayaw paggamit og laingan, o ayaw paggamit og laing tao, o laing personahe para musikat lang ka. Ang ako sang nabiliban katong isulti ni Senador Roque ba nga si Tatay Digong kuno dagma na gipatit-patiran pa gyud nimo. Mo ni nindot nga paminawon. Di tingali. Ha? Sino pati-pati. At iba, iyalan ng kuan ba? Iyalan ng kanang Saying lang. saying niya ba? Okay. Sige, nala. Ang, balik ta. Ne. Karon. Sa akong gibasa, Binok, Busyong, Busyong? kisa pa to usa. Pidot. Pidot. Ano pa rin yan? Pidot. Katong nag-drive. Pidot, Binok, ug Busyong. Pidot mo ko na ikatong di ha? Dahil hindi so magi kapuya mo ro kalisa mo. Unya, ito ba? Ikaw ron? Mo ro kalisa di mo tuo. Pidot, Busyong, og... Pidot lagi tanawa pidot Ay purto ni. Binot. Kung pidot sa usam ko nga script. Porto bam. Kamu to magbatanoon pa to. Porto na ibang porto. Duha na lang itong, duha mo itong dagpanan. Okay. Kung natay kwarta, binangop na itong natin press nga DNA. DNA. Kung wala tay kwarta kay rili kay ta, ari ta dire sa pagampo kanya naman si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pangayog lamdag aron matanaw asay atong anak jud ani. Ang ako balik sa ako gula, wa ba ka masayo pang tawag sa Nano lagi ka duda ka Nga naman. Dili kay na ibukay ko laki. Unya. Uy, ano ko na ito na ako? Eh, gagawin ko na ito kong mama. Salamat mo na kasi tulungan doon. Tulad ko ay paso, Tihon.